Hoy. Hoy, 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 hoy. Dili man gud ni. Abtik ka ayo, oh. Sini mo nang gidala ba? Masinig ito. Dum na video. Uy, mong biro ka dali. Yeah. Sila magkuha ano. Kani bilhin nyo na. Dili. Uy, ang Talo bunga na. na. Ay, Ano ibatang? Asa na ibatang? Di na lang oh. Dila. Gasan ko muna. Hurry up ta kay ang weather. Yeah, 11. Sama na natog dala. Tulo. Ikaw na dalaan ng isa. Akong ilish siya. Pili na ilish din ako. Ayun na. Ali, Minmin. Minmin. Min! Good boy. I-lock na din. Ay, amis ang key sa car. Nay. Ipatapok na dia ang ipadala. Come here. Come here. Shh. Shh. Behave. Oi. No. Come here. No, no. Li. Shh. No, no. Come here. Come here. No, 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 no. Oh, let's go, let's go, let's go up, up, up. Lo kabalo. Up.
Kasi itong gaagi. Yeah. Come here. Min Min. Uy. Ako na. Kami mati. Up. There. Here. There. Pasok ka dito ba? Alis ka sa kabasa. Hyper. Stay. Come here. Stay. Psst. Uy. Asa ka? Uy. Dili pa ma-open mo Bebe. din. Ano sabi? Shh, doy. Shh, come here. There. Uy. Here. Min. Nangihin eh. Oh, di. Kung bag na diba?